what's up mga guy, no? Aligsan na punta dire ba? So nananimiss ako ande sa Sinulog din, no? Nande shout out din sa tanang Alpha Pipsil, no? Sa nami kuyog hapon rin. Oh. Nya, ano padumi sa Fuente, no? Naglakaw ra jud mi gikan sa Fair Trace ron. Okay, pag-abot na mo sa Fair Trace ron. Padong sa Fuente. Nagkuan mi nagbangka, nagbusay kay karon to taon basin wala na yung signal, no? Shout out sa kuan day sa uyab ring taan ni. Shout out sa uyab na taan na. Inday. Inday. Ala. Soro mga guy, no? Kanang medyo taligsik-taligsik siya. Wow, okay pa ako. Ilantan pa man niyugma gyud. Why duty? Why uniform? Di mo duty gyapon ko balag ko ang isa. Taligsik nga gikan Sinulog. Nga balag ang over siguro. Basta kibaw ko mahang over ba jud. Basta maglingaw-lingaw lang diri karon, no? Labang mi karon maligsa na pud. Tara larga. Oh, I miss you. We've been drinking tonight, chilling like a villain. Everybody wanna be on my team, and it feels damn right. So nganong stress ka? Ha? Yeah. Sure eh. Gana ka mukhaon, dili ko na mukhaon. Abis asa, nagiging ko na yung lugar. So karong magahe, no, kana mag-vlog ta karon diri sa Sinulog. Maglakaw-lakaw ta diri. So unsa man yung imong masulti sa Sinulog 2019? Karon magahe, no, 2019 man karon. So na ako diri sa Padaplin bayet sa syudad sa Cebu. Nga hinay kay kong tingog, pasensya jud kayo kay wa ka magdagmay kay gitapol ko dagmay. Nga saro-saro mi padung kami sa Puente gikan sa Fair Trace kay ay sa kanan makasud. No? So mao na siya, syudad. Syudad. Namin diri sa downtown area sa Cebu. So basi na mga saag ta diri. Ay tao lain kay maglakaw diri syudad kay di ko swinto juga yun. Auran kay numduma na mga gipangagian ato sa una. Straight ra kita. Ato mga kita tao kana ang mga esquina kita ta para straight ta para Puente. Di ba? Oh my god. Kapoy ba? Uy, kakapoy ba? Nagkita jud ta. Ay asa man mo? Allo. Kita jud ta. Ay no. Bye. may kanisikat na no. Hey. Basta naman to. So ito mga gaya na wadyo ko mag-expect nga na nakailag. Nga atong uban, classmate ako uban. Atong uban ako kaila. Ay nakibabay ra pud sila. Karon mga gaya straight ra gyud direct. It was at this moment he knew. He fucked up. Matangga, madara rin laban yung tarang. Mas kamaw ka? Oh, fish paint lagi na. Tarang ba? Lagi. Ako. Fish paint lagi na. Pero mga gaya nun, yun ang labay. Medyo mga pintal ang labay. Medyo tuyong ang yun. Labay silang pintal. Limpyo kayo may pag-abot na mo. Ay maglabay na may pintal. Ngaroon ako kibawasan ako doon. Kita tama kapoy. Rabit, Ricardo na anak. Rabit nahan. Simot. Simot lang ba? Yo karo mga guys, napit ako may maabot mga guys. Oh, dito tong ligyan dito. Yes. Ricardo na kamay. So karo mga guys no. Teka kay mamahir pintal. Hello. So dere mga guys no dagan sige
kay mga baby girls diri gyud. So kami mga baby girls na shout out sa mga baby girls na mga singles. Oo. Shout out po sa mga single ano. Ay, single. So crowded na juga dito sa pita kana namin sa my friend sa Padua Brown Jeans, you know. Yeah, what's up? This time I'm not gonna let you slip away. This time I'm gonna let another day go by without holding you. So mga gaya na nakakipakita yun nga daghan jud kay mga lain og sintikban ron. Ano? Ay mga zombie og naong. Ay mga kaong nami. Yeah. Mga manir na to. Tol. Oh, may hapon niya. May hapon niya. Sana mo. Dala sa inyong vlog. May hapon niya. May hapon niya. Latul, ang gasolina, bahal ko no. May hapon niya. Yeah. Pasa. Yo, hindi na siya upas, hindi na siya pili upas. Vlog din, hindi upas. Kailan na? Ako pa wala. Smile. Yo, kuan day shout out day sa kuan day sa sponsor nako. Soul City Bullies o South Vape Shop o kuan day Monster Burger day sa. Ako shout out na sponsor sa day. Wala shout out no karon kay nakahigayon man og kuan. Higayon og laag sa Sinulog. Diba? So dagan siya tao karon. Di masultiro mo sa Sinulog hapon. Tingin ako sando kay Dagan mga chicks. Ay. Pero ang chicks may bukol. A few inches later. Ako lang ihunong ang vlog karon kay daghan-daghan na jud kay padung na gabi an lomba tapos ko. So salamat jud kay sa pagtan-aw ninyo. Yeah, like and share, subscribe pud sa hugaw na kay kog naong ron. Agi taglapok. Di ba? Agi taglapok ron ya. Salamat ko sa mga kuyog ron. Single. Show my rice.